Ay, ayong adlaw sa tanan. So, mao kini ang tulo ka episode sa Sugilanon nga Bagong Bayani. So, mao ni ang Sugilanon ni Rami. So, karong adlaw Sabado ang katapusan nga yugto sa iyang Sugilanon. So, sa ta magsugod sa maong drama, mag-shoutout sa ta. So, Miguelab shoutout kay Oscar Bayado. Nice kayo, idol. Salamat kayo, Sir Oscar. Kay Trupang Bisdak. Yan, salamat sir kayo sa daghang heart. O kay Ma'am Ruina Ubusa. Yan, salamat sir kayo, Ma'am Ruina. Kay Ma'am Alexander from Atlanta, Georgia. Yan, salamat with heart. Yan, salamat sir kayo, Ma'am. Ma'am Rowena, kanindot sa drama. Great job. Salamat kayo. Kay Edwin Pagara. Ayan, salamat sa inyuhang ano na yun nga pagsuporta. So karon dili na nato ilangan. Ato nang isunod ang tulo ka episode na Sugilanon ni Rami. Usa ka OFW sa Taiwan. So, kung kinsa pa itong wala pa makasubscribe sa akong channel, kaliw ko subscribe o click po sa notification. So, sa akong upload, may upload ko nga remix. So, para basin o maglibog mo, i-click lang ninyo akong profile and then click ang playlist na dito tanan nakaseparate ang lahi-lahi nga drama. So, ato nang isunod ang maong drama, Bagong Bayani. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod ka mga kaagi sa atong mga Bagong Bayani nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Taya. Soundman Alduen Nacorda. Recording editor Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasod alay sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Padayon nun karon ang suwatampo nga kipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag singan nga Rami. Wa mahimong hulga sa among relasyon ang mga daotang plano nila ni Boss Brino o sa inahan ni Chesa. Ang akong apuhan labihang sukuan ini. Ngano kuno nga wa siya pahibawa sa nahitabo. Samtang sa Manpower Agency nga among gi-applyan, ako lang ang nadawat kanabong duha ni Brad Sofronio Jr. Nasangit siya sa medikal kay naay diferensya ang iyang baga. Hangtod nga lumargahay na ako paingon sa Manila. Kasubo may nakita ko nila ni Lulu o sa kumanghod. Gitugon ako si Don Keno nga pisan o tuanaw niya ko sa layo. Apan ipadayon gihapon niya ang pagpangita sa among amahan. Unya sa airport, samtang gipagikan ko ni Chesa. Kaila ko na sa hinuod kong nagtanaw. Mahal, mingaw lagi niya ako ni mo. Ahal, parehas na nga mingawon sa usag-usa. Apan atong antuson, kay na ate mga pangandoy nga aming tumanon. Magpaabot ko ni mo, mahal. Hangtod sa imong pagbalik. Ikaw nga akong inspirasyon, mahal.
Ikaw nga kung kaligon o kusog. Abagan ko ikaw pinaagi sa akong pagkugi sa dinig trabaho, mahal. O ikaw sa naging muon akong inspirasyon. Salamat, mahal. I love you. I love you too, mahal. Niya nagitagos na iya. Karoon pa lang kani. Gimingaw na ko sa akong mahal. Mr. Masilindo ang nakaregister ng number nga nanawag. Wagagyod ba sa'yo pag manpower agency nga gi-applyan dito sa Cebu City? Marami. Gigiyahan po din tayo sa atong labang mga kagahong, Mr. Marcelindo. Dagan ang mga kaigsuunan na ito mga kabus ang natabangan nga magkatrabaho sa abroad. Mau ba sir? Mau ka na tinood. O ang accommodation shelter mao'y bugtong saksi niya ng tanan. Ako day si Junior, bay. Tawagan ako, Grammy. Asa mo napita ang inyo sa Cebu, bay Rami? Sa Lapu-Lapu City. Ikaw, taga-asama po ka Cebu. Hubay. Hubay liluan ang amua, bay Rami. Liluan. Minyo na ka, bay? Uy, lito ko eh. Ikaw di ay? Minyo na ka? Nana ko yung natipon. Papasal may makasal. Nana mo yung anak? Kumusta man ka diha, mahal? Okay, lagi ko dress accommodation, mahal. Mayo hinuon. Kamu diha, kumusta man po? Okay na sad kaayo mi diri, mahal. Medyo nabaguhan lang mi nga wa ka diri. Antos lang kita sa mahal, ha? Aluoy ra na to ang Ginoo kun maningkamot lang kita og kanunay ta nga magampo niya. Maningkamot sa ko dinhi, mahal. Aron makaabag ko nimo. Kay gusto na ko nga may kaugalingon natang bahay nga kapuy-an. Gusto dito, nanay gihatag si Lulu nga akong katukuran og bahay diha. Pangandam ko og magkapamilya ko. Aw kami gud si Don Kino. Pinanggagit kayo mo sa inyong apuhan, no, mahal? Das paghihapon mi kay bisan og wa kami mga ginikanan nga nagatiman na mo. Apan nami buutan o mapinanggaon kayong lulumiyok. Walang hibawi, no, Bayrami? Duhan ta kabuan kapin din sa accommodation nga natanggong. Bitaw, o parehas ta nga kompleto na mga requirements. Ay, kanus agi ka ta makalarga, bay Rami, no? Maabot lang kita, bay. Ni anak ko rin ni. O naka-line up na kita para deployment. Wata-wata ko ta. Excuse me? Oh. Rami at saka si Junyo, pinupunta kayo ni Mr. Marcelindo sa office. Okay. Maraming salamat. Salamat. Dito kayo. Ano kay tuyo ni Mr. Marcelindo? Nato ba, no? Pangandam mong duha kay apil kamo sa i-deploy ngadto sa Taiwan usan ni mga adlaw. Mao ba, sir? Daghan yun kayong salamat, Mr. Marcelindo. Salamat yun kayo, sir. Uway kabutangan sa gibati namang kalipay sa update nga among nadawat gikan kay Mr. Marcelindo. Muna gini nga itong ipaabot, bay Rami. O ba yun nyo? Nahuman na gano'n nga itong pagpaabot. Mahal. Ipadagad mi nga to sa laing nasod. Mahal, pag-amping bigid
dito, ha? Wala ba ko nga makaatiman ni mo? Oh, mahal. Ikaw sa noon. Amping diha kanunay. Naraman ang former boss ni mo nga kanunay nagsamok. Wala naman, mahal. Giprangkahan man gid ako sila si Mama Mansha o Boss Brino nga. Ikaw ra gid ang gusto nako ikauban sa tibok ng kinabuhi. Salamat, mahal. Mahal. Mag-istorya sa mo ni Lolo Miyok, mahal. Si Don Keno to apa man sa eskwelahan. Wait, ako ihatag ni Lolo ang phone. Paliho ko ni Lolo Miyok, mahal. Sige, mahal. Hello! Ado, Rame! Lo! Lo, pag-amping gud din taon diya, ha? Mo graduate ko nga wa ka man ni Rami. Do, Ginoo. Pasensya na gid ka. Okay naman ay, nakasabot man ko. May umabot na bayaw niya akong pamilya. Pero di mo na ako pasagdan si Lolo Miyok doong. Nalipay ko nga nagkabatian naman ay. May umaabot para batang gastuhan. Ang imo niyang pag-review alang sa umaabot nga licensure. Yes! Nirigit ta sa Taiwan, bay Rami. Nakaabot ng kita og lain nasod, bay. Oh, bay niyo. Ni ana kita din aron manarbaho, bay. Pangandoy lang ni nako kani ato, bay. Kapan karon ka Luis Dios. Iyang gihatagan og katumanan. Dili na to usikan kining maong kahigayonan, bay. Kay pribilehiyo kini nga gihatag sa Dios. Alang na to, bay Junyo. Oh, Filipino Walker, Rami, and Junior, right? Yes, sir. Oh, okay, sir. Oh, graduate you, Filipinos. I'm Mr. Feng Chang. Welcome to the Taipei, Rami, Junior. Thank you, Sir Feng Xiang. Thank you, Sir Feng Xiang. Gipahimutang kita ning nindot nga Pinoy-anan, oh. Malagi. Og first 2 months, free board and lodging. Sa ikatulo nga buwan na ta, ana ta magsugod og hatag sa itong abangan. Oh, ang labong na kanindot pa gyud kay samtang active pa ang atong gipirmahan nga kontrata. Makadawat ta matagbuwan og meal allowance. Dako na gid kay ning tabang ala nato, bay Junyo. Ay. Murag, di ko komportable na yung pechon nyo na. Action man og ay ang linaktan. Karon nga, kami nagduha ang niya sa usa ka kwarto. Dito sa accommodation pa sa Manila. Di ba siya ingon ni anak nga dagkan mi sa usa ka kwarto. Iyara katong gipugngan ang niyang tinud-anay nga mga lihok. Aron iyang matako ang matuod nga payot siya. Mau ka? Sige ba siya pasiplat rin ako eh. Samtang naghigda nga, naghukas akong shirt. Ay, lain na kita naon eh. Bayram? Ngano, Bayjun? Murag ikaw, kinasal dia nga, ipamutang nga ng imong kama. Lamig ang kikiton. Biday. Bay, laruhon tagod ni. Bayrami, nahuman lang tag panihapon pero pamalagi hapon kayo may tinagdan nga rin ako. Pag ganito makasugod sa itong trabaho, nawadaan ako gana kay di ko komportable sa ipakita ni mong mga lihok, bay. Bayrami, tugas sinod. O saban? Di ka straight nga lalaki, di ba? Gay ko. Unsa day problema ni mas mga parehas na ko, Bayram? Ha? Di ko komportable. Kaya nga no, bayot sad ka parehas na ko. Pagtaro nga? Oo, kalma lang. Huwag kay gibuhat nga dotan. Huwag kay angay nga ikareklamo na ko. Okay?
Good morning, Sir Feng Xiang. Good morning, Sir Feng Xiang. Oh, wow. Very good, Filipino. Thank you for coming on time, huh? Oh, okay. Just follow me to the HR office. Hi mga kabayan! I'm Miss Rina. Ako ang ma-assist ninyo nga sa office ni Madam Shaiken. Oh, hello, Miss Rina. Kagwapa niya. Di ko pula niya magtanaw niya. Hi, sir! Hello! Hi. I'm Rami. Okay. Wait lang sa mga. What pa go signal ni Madam Shaiken kon kano sa amo niya gusto nga ma-interview. Si Madam Shaiken na kiling nanawag sa intercom. Excuse ha. Yes, Madam Shaiken? Miss Rena, you assist your kababayan Rami and Junior here in my office. Yes, Madam Shaiken. Right away, Madam. Don't waste my time. Hurry up. Sige na mo, kabayan. Stricta ra ba kayo na si Madam Shaiken? Dili na gusto madugay. Okay, Miss Rina. Stricta di kayo ang head sa HR, no? Miss Rina? Maong sige na mo. Tana mo, mga kabayan. Rami? Yes, Madam Shaiken. I'm Rami, Madam. And Junyo? Yes, here I am, Madam Shaiken. Okay. You have to sign the initial 12 months of your first working contract in this company. Here are the papers. You read before signing it. Yes, Madam. Yes, Madam. So, mag-start day mo dayon today. Na namang may working appointment from the HR office. Bitaw, Miss, mas labing maayo na ron nga. So, kung sabi og ihap sa among working days. Kagwapa gini. Hey! Uy, nga naman ka, uy. Nagsigiram lagi kag tutok na ako. Nga na di ay. Naay buling akong now? Sorry, Miss. Kuan nalang ko'y nalang kay ka lookalike nga artista dito ato sa Pilipinas, good? Ha? Kinsa man? Si Maris Racal. Oh, Davi and Julio, I believe your ability and hard work. Please do it for good, okay? Yes, Sir Feng. Thank you for trusting us, Sir Feng. We will try to do our best. Kabiha kapuya. Lahi mo nilang masyengki. Daggo kayo, di ba? Oo, lagi. Pero nakaya naman gihapon na ito. Bisag naghatag na ito kumaol, Bayram. Tinuda. Nakaya rin gihapon na ito. Kaya, oy. Son, gusto ka hilotol ta ka? Hilom na eh. Hilot Hilotol ba? sa mata. Unsam. Dilagi ko mangunay ba eh. Ha? Depende o magkasinabot ha. Hindi naman mawasak kung nahuna ang panagway ni Miss Rina ba dyan? Oh, gusto dito. Sus. Ibog ato niya, no? Kuan, kanang, ganahan lang yung ko niya. Wala na ko tayo sa diyang nakita na ko siya. Tinawad bitaw nga, guwapagit siya. Oh, gusto ka? Mura siya artista sa ato sa Pinas, si Maris Racal. Pero, utangan na ito, pero ha? Bajin nyo? Una, ulitaw, tuod ka, pero sa imong pagpailato bangan sa kadaghanan na tuod. Sa dito pata sa accommodation nga na kay ka-live-in, di ba? Wala tinod? So, diyan na ta. Kadawa, ultimong factory worker ka. Samtang siya, professional. Bajin nyo? Ayog pang ambisyon, uy. Makontento ka sa unsay mo, ha? Bayrami.
Kalit nga nahuwasan na tuntungura, human kung mabati ka itong mga punggikan kang Bay Junior. Hasta siya, ang nagituod ko nga makontinto, o sa laing bahin ubos sa kaay ko, ikumparar ni Miss Rena. Gusto na ba? Igo na. Murag na insulto na ko ni Muda. Oh, may insulto man kita ba? Milabi na may go ta, bay Rami. Mao ka na'y realidad. Si Jessa, siya nga akong mahal. Dili ko siya mahimong ibaylo sa lain. Ay sus, naaraman di ay na. Naiplano ang Diyos nga nung gipaubanan ko niyan ining bayot na si Junyo. Huwag ka na aron na makabadlong ako. Ay, patak ka naman nagpitik ng kasing-kasing. Nakonsensya ko para sa kong mahal. Naibaw ko nga akura ang lalaki sa iyang kinabuhi. Kuhaan niyo to balihog ang akong ipada, mahal. Oh, mahal. Salamat. Anam-anam nagkatuman ang atong mga pangandoy, mahal. Ikaw nang bahala mo bahin-bahin sa kwarta, ha? Graduation na ba ni Dongkino karong buwan na? Oh, mahal. Malipay gito niya to kung masayod nga nakapadana kagikan sa labing una ni mong sweldo des Taiwan. Salamat sa kayo, mahal, ha? Huwag mo pasagdi diya sila si Lolo Miyok o Dongkino. Mahal, pamilya na sad nako sila. Today, mahal. Sila si mama ni mo og ang kanini mong boss. Wala ba magsamok? Mahal. May ibalita day ko ni mo bahin ni mama og ni Boss Brino ba? Ha? Nga naman day? Gihilabta na sa kanila? No. Wa naman, mahal. Kuan. Sila naman karon si mama og Boss Brino ang nagtipon. Ha? Maob day, mahal? Nalipay ko kay nakatabang yung gusto kong manghod nga nag-graduate sa kursong engineering. Ako sad, muna akong gibati sa diyang ipadadaan ko sila sa mama o papa na ko. Nindot yung kayang feelings na magkatabang sa itong pamilya, no? Dito sa Pinas. Bisan og lisod. Bisan o sa kakapoy yung manarbaho din sa abroad. Apan nindot og makapadasig kayo kay naaman ang atong pamilya sa Pinas nga may atong gimong inspirasyon. Lagi. Ako bisa kung sa'yo mahitabo. Pamilya ginako may akong unahon. Kay silang hinungdan ko nga nung isuod ko sa pagka-OFW. Laban na kita ini, dinhi. Bay, Jun. Oo, uy. Laban na kita ka na, Bayram. Nagit paminahon sa'yo. Ano ba yun? Kiwawan yun ko ba? Hindi ko ko komportable. Basta ha, walang kita unayay ha? Ay, Paring kamutan na nakukutok sa akong mahimo. Ulong tadyo na nga itong panag-amigo kung walang kita'y unay ba. Two of the machines has malfunction, Sir Feng. Oh, yes. I received the report. And that is why I make this okra inspection here in the production. Junior. Yes, Sir Feng. Your kabayan Drabe should assist the technicians doing the troubleshoot of the machine, okay? Yes, Sir Feng. Rami. Sir? We need to fix the machine as soon as possible to avoid inconvenience of your work and of bulk orders from our clients here at abroad. Walang hibaw, no? Kapit na tayo mag-usa ka tuig din sa Taiwan. Oh, Bayram. Sa sunod buwan, matagpo na tayo sa katuig sa ato pag-abutin hiyaron manarbaho. Salamat kay gipaning kamutan ko di mo nga. Di mga amang nako, bay. Masarap ito kwarto. Muna-munang pinugong sa kagalingon.
Ayo, og imo niya kung masukmaggan, sa na lang. Pagsagin ko no ang imong kaugalingon ba nga maglinaki ka og pagbati? Aba ka, Ano mahimo, Ganing matug ka nga magkita na ko imong paa niya mawalis imong habol. Kung makita na ko imong abs, gani ako lawayan na. Ilom na ba, Junior? Lagi. Tinawad bitaw na. Lami bitaw ni mo ba, Iram, Lami agilo, Hangyo ako, Ha? Hangyo? Unsa man? Hangyo. Dapat ko na makikita, bisa gasa lang. Ilom na! Ito na. Nasena na ako ni Miss Rina nga ako chat. Ganong lisod mang pug nga ni papatiya. Ganong di magkumakontento bisag nanay nagpaabot na kong Jessa sa Pinas. Ni-reply siya. Hala, Iba rin buhat ba, Iram? O bay, kaya nga naman day. Ikaw ba? Buangon ka sa? Ilumay? Wala ka maluoy ng huna-huna sa imong ka-live-in dito sa Pinas. Naluoyog na konsensya ko. Unya? Pero, ang butog unsang klasiha sa espiritu ang nagsigig hung-hung na ko. Aron tintalon ko. Espiritu na sa imong kayabag. Ilumay? Lagi! So, dili lalim nga magpugong, no? Kaya natintal miyog, no? Tinoda. Di lalim magpugong, ba, Junior? Kana. Na, ibati na uri ka, na. Manay kong gibati diyan mo, bay? Ha? Nagpugong ko. So, di lalim, no? Usaw niya ni mga dawa. Saltingan lang as tinood, no? Unsa man? Kamango nagati ka ba? Sige, buhat. Kay magguba gud na nga itong panag-amigo. Lain naman ba yun, Unfair sa gayo ka ba? Ilum na? Fair. Berami sa... di ka nilalim magpukong-pukong ba? Sure, so kung di ka magka-relate. So, ikaw makasukmag yun kong amigo ba? Hey, asa mo si Junior? May appeal si Bay Junior sa itong sabot karon, Miss Rina. I thought ka mong duha makipagpanuroy na ako. Sorry, Miss. Sorry sab kaayo, ha. Muprangka lang sa kunimong daan, Rami. Dili ko madawat og suitor, kaya na ako'y uyab dito sa ato sa Pinas. Oh. Ayaw lagkalain, ha. Niprangka lang gid ko. Tika naman gud ko. Matulog-anon siya siyang iyap. Sabtan ako. Hey, Rami. Okay lang. Pasensya na gud kayo sa disorbo, ha? Hinaot nga nasabtan na ko nimo. Oo, nakasabot ko, Miss Rina. O, saludo gud ko sa imong kabuotan. Sa ato pa, palpak mo ang iplano o gipahig matakas ka matuunan nga. Kailang na makontento ka sa usa, ba? Nga lagi. Nauwaw hinun kong Srina da. Ay, pastilan kaluoy sa mga uyab nisalig ni mo na ikaw di kasaligan. Bye. Tao man lang pa o masayop yun. Rami, nagkapasar ko sa licensure exam. Engineer lang yung kumanay. Salamat sa Diyos. Kanunay yung nag-ampo bahay ni anak, Don Kino. Ilabi na gyud alang sa inyong kayuhan diya sa itong pamilya. Ako sa doon niya ang mutabang alang ninyo ni Lolo Miyok, Manoy. Igo na kayo na mo nga matuman ang tanan ni mong mga pangandoy, Dong. Salamat kayo, Manoy Rami. Apit na sa kamuhuman sa imong kontrata, Manoy, kay naharap ka kakatuig. O, Dong. Dong naman,
Engineer Kino di ay. Ano ito ba? Bitaw. Pipila na ng kabuuan o makapauli na unya ko des ato. To day. Kumusta naman ang bahin sa tong amahan nga akong ipamalihog nimo? Gusto na ito, Manoy Rami. May balita ko nimo bahin sa tong amahan nga nibiya na to sa mga gagmay patang mga bata. Na nakay balita niya, dong? O Manoy. O may mamatron niya nimo siya pohon. Inig, pauli na nimo diri. Dong, Kino? Nangayo na siya og pasaylo kang lulumiyok o ngarin ako, Manoy. Di ay ba, dong? O Manoy. O among gitambagan ni Lolo, napaboto na lang niya ang imong pagpauli. Humano niya sa imuhang kontrata sa trabaho des Taiwan. Wa ko'y pagdumot niya. Kay kung doon na pa, di unta ko magtinguha nga pangitaon siya. Masap ka na ang gisulti na ko nga to niya, Manoy. Kumusta naman ang akong mahal diha, ha? Hi, mahal. Okay na ko nga rin. Miss na kayo, tika. Na-miss na sige tika, mahal. Amping ba ko diha kanunay, ha? Happy na kung pauli, mahal. Excited na ba kayo kung makauban tika pagbalik, mahal? Managsama kita gibati, mahal. Na-miss na sakit agagmayo. Ilabi na gyud ang imong pag-atiman ako. Na-miss na ako. Sa ako nang gisaad ni mo, mahal. Andam ko nga magpaabot sa imong pagpauli diri sa ato. Unya, mahal, kumusta naman sila si mama ni mo ug si Boss Brino? Abi ni mo, mahal? Happy po ba sila panag-uban ron? Sa ato pa nga, sila gyud ay lagi ang para sa usag-usa. Maon na. Yamong among pagyuta. Mahal, love gyud kay tika. Di gyud ka mahimong ibaylo kang bisang kinsang babae. Love gay kaayon ako si Chesa. Usahay guilty ko nga magpapati nga to niya sa kung tinuuray nga feelings tungod kay sa makausa ni Ana natintal ang akong mga mata sa kaanyag ni Miss Rena. Unya nang labay pagyud ang daghang mga adlaw ug paingon na sad nga mutapos ang akong kontrata. Salamat sa inyong paghatod ako din sa airport. Amping mo din hiram, Junio. Muon ako sa pag-exit ninyo. Good luck sa imong biyahe pa ulit Pinas, ha, Miss Rina. Salamat, Junio. Ambing sa simuhang biyahe, Miss Rina. Happy trip. Happy tam sa kamotapos sa imuhang kontrata din sa Taiwan, di ba? Oo. Nag-process naman gani ko alang sa akong pag-exit. Tingali, more or less, tulog kasing mana. Gikan ka ron. Maayo hinuon. Ikaw, Junio? Kuan. Pabilin sa gyud ko, Miss. Tigong ko dapat ako aron nga. Kausahon ron yan ako pauli po. Maayo sa naplanong ha. Mindset gud ba? Oo, mo gud. Mamiss gud niya na mo ang imong kamaayo nga rin na mo. Nga imong mga kabayan, Miss Rina. O niya, ito naman to. Di pa wali naman siya. Mingaw na niya ka. Ha? Hilom eh. Anong mingawan man ko? Nga, naam ko'y uyab sa Pinas. Abag ka, baby. Pero, usa na kay gayo na tintal yun ka ni Miss Rina. Hilom. No. Dugay na to, bay. Gikalimta na to na ako. Giisip na to na ako nga, usa lang kapag suway sa mong relasyon ni Jessa. Good luck lang sa diay, alang sa imo niyang pag-exit. Happy to ba ya? Mapauli mo yuga ka. Oh, bay, salamat. Ikaw, day good ka? Anera ko eh. Paabot ko diri og laing OFW nga mapuli niya nimo. Huh? Pasin pa daw nga magasko no niya ko. Nimo mong wale. Hilom ka gani diha, ba Junyo?
Oh, Rami, you are good walking, huh? Thank you, Sir Feng. We need a walker like you, and we are looking forward for you to come back here again sooner or later. Huh? I hope so, sir. Thank you so much. Ay, maglayan na pa ng Disney Princess din, eh. Huh? Malang sa. Disney Princess? Binta, gini mo ba? Hindi, magiging mo pa uli. Hindi lagi. Nagkapira man ako laing kontrata, pero dili ko mo bakasyon. Okay. Amping din eh, Bajon. Salamat. Salamat, bay. Ram. O, good luck sa mong biyahe, bay. Mahal, niyan ako sa Taipei Airport. Mayo hinoon, mahal. Lipay kayo midiri nga mo pauli na gid ka. Maway pag-umangin ako sa immigration counter, mahal. Okay, mahal. Paabot na lang unya ko sa oras aron sugaton di ka sa Mactan Airport, ha? Mahal, welcome home! Salamat, mahal. I love you. I love you more. Way kabutangan sa kong kamigaw ni mo, mahal. Hastasad ko, mahal. Gimingaw na gid kay ko nimo. Ako nga po, Rami. Lo, lumiyok, lo. Ni anagitaw ko, lo. Nauli na ko. Ayaw na pagbalik ito, do. Kay mingaw kayo. Mani Rami, may pag-abot man ay. Uy, nga akong manghod nga engineer. Talipay giti ko dong, kino. Salamat kayo, Mani Rami. Dako kaog na himong tabang sa akong kalampusan, Mani. Ayun na naguna-una, Adong. Ang importante, mao ang imong maayong ugma. Niya man sa mga bisita, mahal. Ha? Kisa man? Rami, maayong pag-abot dong. Nalipay mi nga. Niya ka na, dong, Rami. Salamat kay Mia Saday mo. Ma'am man siya o Boss Breno. Ayaw anang, ma'am. Mama na lang hinoon kay inahan biya ko aning Jessa. Mas buna ko. Salamat nga ni amo. Pasaylo in town kus akong tinagdan kanimo kani adto, ha? Sorry gyud kaayo. Ay, kalimtan na to eh. Kuan ka nang pasaylo asap ko. Dong, Rami. Kalimtan na to, Boss Breno. Alang na ko, parte ka na sab sa pamilya kay kamu magyunaning inanim mahal na ko, Jisa. Kuan, sa sinugdanan pa lang. Kabahin ako sa imong kinabuhi. Sa kinabuhi ninyo ni Dong Kino. Ha? Unsay buti mong ipasabot, boss? Manay, siya nga tong amahan nga nibiya na to sa gagmay patang bata. Dito sa Manila, Manay. Unsa? Dong, ako si Papa ninyo Brihildo. Ang irresponsable ninyong ama. O ginaot nga makapasaylo ka sa panako. Sama sa pagpasaylo nila ni Dong Kino o ni Tatay Miyok nga rin ako. Ikaw. Dong. Ikaw na ang dugay na namang ipangita ang papa. Salamat kay nakaplag ka na yun ka na mo pagbalik. Salamat, Diyos. Ngayon mo gibalik na mo ang among papa.
Sungugan ko kaayo usahay ang kapalaran. Huwag ko magdahom nga ang Boss Breno, nga kanhin na kong karibal di Chesta, marusab di ay ang gipangita namong si Papa Briheldo. Di ninalang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Rami. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay sa suwatampo nga gipadangat dinhining atong tulumanon. Bagong Bayani. Kung doon ay kamoy sa gilanon sa OFW, suwata kini ang gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.